Hindi tayo with Mga bikes kan manginom. My goodness. Istoryahe ko no kubi. Sila mag-control ba? First lalaki kay init man ako. This is my vlog 156. 56. This is my vlog 156. Mga bayi kusog manginom. House and lot. Hatagan ako siya kuya, hatagan ako kuya. 156 vlog. Mga bayi kusog manginom. That's a lie. You know what? That's a lie. Naghaplas lagi ta, pasimuta ko sa mo haplas. Dili magud kay Kel manggod ni gidala. Wala lagi ko yawi dito halan mo han. Storya mo, mga bayi kusog manginom. Oo lang. Kim, storya Kim. Sus. Pildi mga laki dyan. Pili mga laki. Oh my God. Di ka magpili mga laki. Joy, storya Joy, di? Ha? Ate, papili pa ta. Ikaw, papili ka. Di ko magpapildi, oy. Yaatay magpapildi ta. Dito magpapildi. Kami mga laki, di may magpapildi. Pambata raman ako, high school raman ako, teenager. Kim, pangbata. May divorce? Doors. My God, uy, pang college lang ako na. Emperador ta, uy. Emperador. Pundador, piramdor, tanduay, tuba. Emperador. Kulapo. Kulapo. Sige. Halang kayo. Para maano na ko. Ako silang interviewon ko no be. Nganong ganahan silang mukuan. Nganong ganahan sila nga muinom sila nga emperador. Oh sige. Ngano ko no emperador yung imnon be. Sige, storya ko no be. Storya. Ganahan ko sa laki nga dili dawat limpyo. Dili dawat Ganahan ko limpyo. kanay trabaho. Trabaho. Oo, ganahan ko kanay prinsipyo. Prinsipyo. Nay ano sa buhay. Nasa buhay. Di ko ganahan na ako yung mubuhi. Ano yung buhi? Oh. Ikaw ate Bing be. Ay, nakapapila mo. Dili sa papel ko no. Nag-video call siya, oy. Kuno sa magpapel ko no. Sige. Oh. Pero ikaw na dito. Sige. Dili sa ganahan, di ko sila maganahan magpadisturbo. Chaser kayo dyan. Mga bayi ko no. Chaser. Di siya ganahan maghubog-hubog. Pero kasagaran mga bayi. Oy hinungdan nga magbulag kuno ng laki ug mga bayi. Mga bayi. Sige, istorya ko no, Mar. Oh, alright. Oh yeah. Ha? Oo, sa iyang opinion, mo na to. Tay malasa. Kami ang popcorn, Sige, no? balik ta rin. Wala pa dyan siya nahubog. Popcorn. Ganyan ako magmahal. Okay, mag-break. Wala na si Kel. Knockdown na si Kel. Break Popcorn. Okay naman ko. Ano mo kung say popcorn? Kabalog ka. Ano sa iyang inong sa ako? Sabi nga. Popcorn? Wala siya og Sorry. gugma. Oo. Wala nang popcorn. Ano lang. What's that, Dubai? Naglibog ko relate sa popcorn o gugma. Wala ra. Hindi, yung gugma manggod tayo. Murag popcorn. Oo. It suddenly pop, tapos biglang nawala. Ikaw Ang na. alam mo yung parang The more na mo may init, kulang pa the pala. more mo mumulamig. Dili. Makita ang yung gugma. Makita. Dili mo doon. Niyari sa Kim. Makita din ang gugma rin. Bayan na rin. Makita din ang gugma rin. Makita mo doon sa popcorn niya. Kita sa popcorn? Oo, kasi Popcorn? Saan na? Gabidyo ng popcorn? lalong painit, lalong lumalabas. Di ba ba man? So na binig ka nung nila. Biniga! Ano man eh? Nahubog na dyan po. Masubog pa siguro pa tayo. Karen. Sa may non, sa may istorya gani mo ana non. Wa sila kastorya. Nikaon sila popcorn. Hari ko ni ko sa mga eksperto ko no be. Okay, Mike. Si Ate Bing, ka eksperto man si Ate Bing. Kuya, taga ko uyab, Kuya Bir. Tagang kag uyab.
ano kuya, kanang ganang buutan kuya, kanang Alam mo nga. Trabahoso? kanang ano. Ha? Kaya di ka maulawan ko, ako'y trabaho Kanang kuya. kuan. Ay, trabaho? Sweldo, pwede ko makatag house and lot. Muna, gugma pa more. Number one, Ken. Munang, Number one, seryoso. ha? Seryoso? Andin, hindi ko Napay laki seryoso ron? Hindi ka maulawan ako kuya. ako'y Ako'y masagot. grado. Nakagrado. Oo. Nurse ko kuya. Nurse ka, kabalo Registro ka ko sa na. abroad. Ano sige sa abroad? Matagan ako siyang fiancé visa. Ano siyang fiancé visa? Ay, Ah, Minsan na ni. Ako'y last na dito fiancé. kasubis na. Uy kuya. Oh. Balik ta rin, be. Nagkaon sila og kuan. Vlog ni ha. Story man ning tinuod. Nons. Dili. Ano ni kaon mo? Ano ni kaon ninyo? Ambo, ini kayo mo sa hugot yung sa popcorn. Maas inyo ha. Alam mo yung popcorn ako, alam mo yung pero hindi ko alam. Oh. Ano Alam mo man? sakto na pero hindi ko pala. Anong himo man yung lollipop na inyo? Dugay man kayo kanon na. Tigna, palahubog ko kuya, pero na ako'y grado. Palhubog. Graduate ko kuya. Nursing. Nursing? O medical coder abroad. Igna. Taga ko kuya. Char. Kasi nga uyab na Kim. Ganun ko ng trabaho sa. Dakugutin, ganun ko dakugutin. Dakugut. Joke na bitaw, Christy. Hindi kugutin na nga trabahoso. Dahil po sa mga kugutin na trabahoso. Joke na ay. Asan ang Christy? There. Vlog ni Kim. There. Ano pa mi, nagpapon pa mi. There. Cellphone. Kasi kastorya ni mo nila Haplas there. na to guys. There. Pauli na diri kayo hubog ka. Huwag ka mahubog. Kaya inom rami. Vlog ni. Nag-vlog na. Naka-view kasi ang naka-watch kasi ang live. Nagkawa si live. Nag-live ni. Wala siya di Record online. na ako pero Gi-recorder na ako ni. Oh, ako nang gi-edit siya. Kung ako nang kuhan. Oh, kay YouTube. Ayan mga TikTok, kumpile niya ko. Ato pastora si Joy. Si Joy ang tagapagmana ng tuan. Joy. So may story ni mo Joy. Joy? Si Kuya Dindo kami may kauban niya tibing pirmi. Ha? Kami na may palahubog sa tibing di. Char. Kasi may palhubog ay diri. Ikaw. Ako may palhubog. Og ako. Si Kim. Og ikaw. Og ako. Og ako. Si Joy. Og si Joy. Og akong asawa. Ganahan makapag. Ay, wala labot ang asawa kay. Ano ni? Christy. Asawa na ko, of course. Asawa ni. Ano mo sa nakog tubig si Kel? Ha? Si Kel. Nay, inana, Igna day, siya day. ayaw ko glab da ay ko makaulawa. Babalik ako. Sana all hatagan tubig.